Light pillars nakuhaan sa usa ka netizen nga si Edison G. Rosel sa Pataw, Bantaylan Island, Cebu niadtong Domingo sa gabii. Matod sa Pag-asa, adunay pipila ka mga hinungdan nga masaksihan ang mga light pillars. Naglakip sa temperatura sa usa ka lugar ug ang source of light sa dapit sama sa street lights ug gikan kaha sa building. Apan kay atua kini nahitabo sa isla, posibleng aduna pay laing tinubdan sa kahayag nga anaa sa ground o sa yuta nga miamag ngadto sa mga panganod. Apan wa lang makita sa hulagway nga gipost sa netizen. Base sa kuha sa satellite sa Weather Division sa uluhang buhatan sa Pag-asa, nakasinati ang isla sa Bantayan ug mga pag-uwan niadtong Sabado sa gabii ug Domingo sa kadlawon. Nakahatag kini sa dapit ug bugnaw o ubos nga temperatura ug taas ang moisture content. Na siya criteria para mahitabong light pillars, bugnaw o malamig yung area, bumaba yung temperature, and taas ang moisture, humidity. So pag na ay moisture, mababa ang temperatura, o bugnaw, malamig yung area, possibility na mahitabong light pillars.